Dol, tanawa ninyo dol. Tawa ang kanlaon dol. Dako kay ang cover sa yung aso dol. Tantawan nimo dol, mura ra siya pangano dol, pero aso na siya dol ha. Kay tanaw nimo ang mga kili dol. Dili makaingon ana ka dako ang iyang pangano dol ka itom dol. Pero i-focus nimo sa kanlaon jud dol, dapit kay sa kanlaon dol tawa dako kay pangano dol. Dili dapit dol, wala kay makita dol. Kung duol na sa bulkan dol, dako jud kay ang iyang diferensya dol. Nawa dol, akong ipakita dol. Kana dol, mao na siya dol, dako kay nga panganod nga black dol. Dili na siya panganod dol, aso na dol. Mong mag-amping mo taga kanlaon dapit ha, kanang duol sa bulkan. Amping mo kay active ang volcano karon. Amping tatanan kay delikado na. Dako kay ang cover sa iyang aso. Tingnan sa idol gawig sa niya, mo din ang aso niya, clouds niya pero para sa kuha murag aso gini sa bulkan kay dako kayo diferensya. Dool kay sa bulkan niya, dako kay cover niya, black siya. Dili siya pare sa ubang clouds nga. Lahi ra gid siya, lahi siya, dako siya kalahian mga idol. Manang taga kanlaon dool sa bulkan. Amping kanunay.